mga utana siguro tanga numang nangamuyo man sila nga si Jesus mubiya sa ilang kayutaan. Ngano nga naman ang ilang reaksyon? Nakakita sila usa ka milagro, ang katong tao nga mga duha ka tawo nga giyawaan nga giayo ni Jesus na himong normal, ibis na sila'y magpasalamat, magdaig sa Diyos tungod sa gihimong milagro ni Jesus sa pag-ayo sa mga giyawaan. Iya mayroon silang giingnan nga biya din sa among lugar. Nahadlok man sila. Ano nga naman na ilang reaksyon? Kumukuno kung na may tabong milagro sa inyong lugar, inyong pahawaon itong nagkuhan ng milagro. Mananglitan na ani din si Father Darwin, niya na ay giyawaan nila, iyang gi-deliver. Nagkuhan siya deliverance niya. Imong, balik ko sa bulo eh. Ano nga ito man ang ilang reaksyon? Bis na magpasalamat sila. Makita na ito ang lahi ang panglantaw ni mga tawhana na. Kanang katong tag-iya sa mga baboy. Ang ilang gitanaw ang alkansi man may nangamatay mga baboy, nawadaan man may negosyo. Muna ilang negative ang ilang pagtanaw. Bis na tanaw nila ang positive side, ang pag-ayo, ang milagro, alam kita nila ang ilang financial side. Wala na may negosyo ron, nangamatay mo kayo. Basi kung sa pa'y himuon ng Jesus, hawaon nila nato ni siya. Nga ba? Negative kayo. Matingala tanga, ano itong ilang reaksyon? Siguro, puro business lang na silang una-una. Ang mga tao nga, laing ginuna, kung yung negosyo, bahala na mag-usay, mga hitabo na. Nabiyatada na yung mga, sorry na lang, langpit kong politika. Napatay yung mga politiko na ito din, yung una, negosyo lang nila. Bahala na mag-antos mga tao. Basta sila, katigom sila, limpak-limpak ng mga kwarta, milyon-milyon, mga bilyonaryo na, gusto pang may mga bilyonaryo. Kaya ang ilan namang economic interest ang kitanaw. Tanaw kung sa'yo may tabo sa mga tao. Wala na, gusto na kayo mag-mention tag mga politiko nga, isang dato na, mga nidato gihapon. Nga naman, wala, protektahan na ilang interest. Hindi wala sila mga lagad. Pero, problema ko, mga tao sa, di man makakita na madamag sa kwarta. Makadaog lang dagay kwarta. Wagay po tama katon. So, di na nato na, ibuto ng mga tawanan na. Mga ilaing ginaw na, ang ilang bulsa. Dili ang kaayuhan sa tao. So, ato masabtan nga ang reaksyon sa mga tao kayo. Sila magunaw na. Siguro, layo sa Diyos itong mga tawanan. Ang ilang itanaw nila, ang negosyo nila sa baboy. Sa laing bahin sa first reading, kung ang atong gamiton nga panglantaw, ang Kristiyano nga panglantaw, dili man itong gihimo ni Abraham o ni Sarah, kang Hagar o sa iyang anak, iyang gipalayas tong anak ni Abraham, tagaan lag tubig o pan. Kuha mo ato, apur mo ato. Tungod ba kay anak sa luguon ng palayaso na lang kay nagsilos man si Sarah. Sa atong Kristiyano nga panglantaw, di man to Kristiyan. Si Abraham, yung anak to, yung magitugutan nga palayaso niya. Tanaw na to nga, di pa to sila mga Kristiyano. Si Abraham, di Kristiyano to. Si Sarah, di Kristiyano. Wa pa sila kaila kang Kristo. Kita, nakaila na ta. Lahi man ang ilang panglantaw kaniad to, panahon ni Abraham. Okay lang ang slavery. Okay lang slavery. Kakaroon, di naman pwede na. Pero naamagyapon tayo mga slave din, mga katulong din na nga marag pulipon sa dang pagtratar sa ilang mga agalon. Sa kaniadto, okay lang sila. Ang slavery, murara na sila property, murara baka, baboy, kanding, i-dispose na. Wala
wala sila konsensya. O mo na nang panglantaw sa ni Abraham. Pero imong tanawon, sayo baguto ni Sarah o ni Ismael. Kung gustuhan mo ito ni Sarah, wa man ko'y anak, sige, pag duka na ng atong asawa mong ulipon nga si Hagar, aron makaanak mo. Suggestion mo ito ni Sarah. Kanya, nanay anak, nagsilo siya. Hadlok siya nga, makapaambit sa inheritance si Ismael sa inheritance ni Abraham. Unfair kayo ba? Mulagi kay lahi pang ilang panglantaw. Di na nato nagamito ng atong Christian. Uy, sayop to. Kani ato okay raman to. Sa Amerika ba? Nganong gitugot mo tong slavery sa una? Ngani mga Kristiyano naman na sila. Oh, sa Amerika. Libo-libong mga slave gikan sa Africa, ilang himong ulipon dito, ipang patrabaho sa kuan. Mura sila mga baka, mga baboy, mga karabaw nga ipatrabaho. Property sila, wala sila rights. Kung gusto nila i-dispose sila, baligya daw ang slaves. Okay na sa kanila. O, pila katuig ba itong amgo silang di maayo ni? Inhuman ni. Kaya kani mga tao saan na sila. O, saan na panglantaw kani ato sa mga Amerikano? Sa laing bahin ato sa tanaw nga ang Ginoo dili lahi ang ginang pang ang kaniyang ang iyang kanang asa ni? Lahi ang paglantaw kaysa paglantaw ni Abraham ug ni Sarah. Kaya nga naman, wa niya pasagdi si Abraham o si Ismael o si Sarah. Ayaw ka balaka. Ako mag-atiman kanimo. Pinaagi kang Ismael, matukod ang dako kayo nga nasod. I will build a nation. Si Ismael gitawag og giila sa mga Arabs nga ilang amahan. Si Isaac, siya ang amahan sa mga Hudyo, Jews. Ang mga Muslim, ilang mas na kang Abraham nga, ilang kagikan, ancestor nila si Abraham. Sila mga descendants ni Ismael. So, ang mga Arabs, descendants ni Ismael, ang mga Hudyo, descendants ni Isaac. Nakisa may mas daghan karon, Hudyo o mga Arabs? Mas daghan ang mga Arabs. Ipalibutan ganing isa, nahadlok ng Israel. Kung sila, insecure sila nga, gamay ra sila niya, ang nasa silang palibot. So, ang mga Arabs karon, mga Palestinians, mga Muslim dito, descendant na ni Ismael. Mas daghan sila karon. Pero minus sila ang ilang gahom kaysa Israel. So, gamanan ng Israel kay na may ilang backer, Amerika. Kinsa may daghan karon, mga Afro-American o kanang mga White American. Mas daghang mga Negro karon sa Amerika kaysa mga puti. Kinsa may nanghawod sa sports, mga itom. Si Michael Jordan, si Stephen Curry, mga kuwan na sila, mga descendant na sa mga slave kani ato, pero sila sikat karon sa sports. Si Serena Williams, si Kukuku. Mga itom na sila, mga Africans na sila. Wa sila pasagdi sa Ginoo. Sila nag-excel sa sports. So katong mga gidaog-daog kani adto, wala sila pasagdi sa Ginoo. Masunay atong hinumduman mo. Ang mga gidaog-daog, mga gitamay, sila ang pinangga sa Dios. Sa atong tawanon nga panglantaw, kaluoy sila, pero sila ang mga mas giatiman sila sa Ginoo. Salvo, the Lord hear the cries of the poor. So, kung kita, mga pobre mata, mga kaboso, dunggon nga pag-ampo sa Ginoo, kaysa ka ng mga milyonaryo din na Senado, na sa Kongreso, na sa mga municipal hall, mga milyonaryo, ilang pag-ampo, di lang sa Ginoo. Kita nga mga kabos, mas pinangga ta sa Ginoo. Dili lang kita hinoong mga asdat, badato kaysa ila, Pwede magpasabot nga sila mga bulahan kaysa kanato. Maski panalanginan sila kay kanato, mga kabos. Kaya ang mga kabos mas pinangga sa Ginoo.
Sa tinuod na nga pagkasulti, no? Ato nang tuuhan na, no? Tuuhan nato na siya.